Holy Spirit, fall on me. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're coming to me, my soul. And every day I close to love you more. I waiting for your heart. You hold my life in your hand. Drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you, Spirit and truth. Oh, I worship you, Spirit and truth. Hallelujah, Lord God. Oh, Jesus, hallelujah. Oh, dalaygon ka, O Diyos. Hallelujah. Holy Spirit, come. Holy Spirit, more. Hallelujah, Lord God. Father God in heaven, sa makausap pag Ginoo niya kami karon Lord God, untak sa kabuntagon Ginoo, nagayokbok, nagapasalamat diya kanimo Ginoo, untak sa kabuntagon Lord God. Lord God, salamat o Dios nga imo paminggi pamata Ginoo karon nga adlaw Ginoo. Salamat Ginoo sa makadaghan Ginoo. Salamat kayo Dios. Imo paminggi pamata o karon nga adlaw. Holy Spirit among itugan, among isalig diya kanimo ang tanan Ginoo. Hallelujah Lord God. Holy Spirit, sagdaan ka namo nga mamuhat ka sa among matag usa nga kinabuhi Ginoo. Salamat kay o Dios bisan pa Ginoo sa kutob sa makakita ning video ug asa man ni maabot kani nga video Dios, tanang mga katawhan nga makakita ning video Dios. Hallelujah Lord God. Among tugan among isalig diya kanimo ang tanan. Ilahang tagsa-tagsa nga kinabuhi Ginoo, dili man ako mahisgutan ilang tagsa-tagsang mga pangalan apan Lord God. Kung tugan akong isalig sila diya kanimo karon nga adlaw Dios. Ikaw ang Dios nga magapamuhat sa mga tag-usa nga kinabuhi Ginoo. Ilikay mo kami sa mga katalagman Ginoo, mga pagsulay sa kinabuhi Lord God. Protection gihay kami kanunay Lord God. Abuli kami kanunay sa imong mahiling dugo Ginoo. Salamat Lord sa tanan ng mga kaigsuonan Ginoo, sa nagsimba sa espiritu kamatuoran Ginoo. Ang tugyan ang isalig diya kanimo Ginoo. Ikaw ang Dios nga magagiya, magapasinati mga kahibulongang butang Ginoo sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi Ginoo. Sa tanan namong mga pangbuhaton sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi Ginoo, tagay kami dugang kaalam mo kay balo Ginoo. Salamat Lord God. Ikaw ang Dios nga magapamuhat Ginoo. Ining tanan Lord God, amo jung itugyan mo isalig di akan mga tanan Ginoo tungod kay decide kami Lord nga ikaw lamang ang Dios nga makahimo sa mga kahibulongang butang Ginoo. Salamat kay o Dios sa katapusan Lord God. Sa tanan Ginoo nga mga kaigsuonan ng Lord God, ikaw mong tuguyanan sa ligan sa tanan. Ikaw ang Dios nga magapasinati sa mga tag-usa. San pa sa tanang mga tanan nga mga balatian nga complete healing mo pasinati sa mga tag-usa nga kinabuhi Ginoo, sa tanang mga pastor, teacher, evangelist, prophet. Diyos ka nga magapasinati og taas pa nga kinabuhi kabaskog kung malawas dugang panalangin, protection sila sa tagsa nga kinabuhi Ginoo. Dugang kaalam kay balo Ginoo sila matagsa nga kinabuhi. Salamat kay o Dios sa katapusan ng God. Dalaygon ka Ginoo, kamong saligan tugyan sa tanan karon nga adlaw Ginoo. Magapamuhat ka sa among matag-usa nga kinabuhi Ginoo. Tanan Lord God, among itugyan, among isalig di alam ang kanimo ang tanan Ginoo tungod kay nasayod kami o Dios na ikaw lamang ang Dios nga makahimo sa mga kahibulongang butang Ginoo. Salamat ang tanang kadungganan, pagpasidungog, pagpasalamat di alam ang kanimo in the name of Jesus. Amen and amen. Good morning God, good morning Spirit. Good morning sa inyong tanan. Sa to ang tagsa-tagsa nga kinabuhi, kinanglan yun nga natay mga pag-ampo
sa tong tagsa-tagsa nga kinabuhi di sa tong buhi na Dios tungod kay karon nga adlaw kay balo ko nga ang Dios gyud ang magpasinati og mga kaibulungang butang sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Nang ikaw diya kung mamata man ka og makamata ka sa matag buntag, pasalamat kita sa tong buhi na Dios og bisan pa sa kanang before ka matulog sa gabi ato pong isa magampo po ta daan sa tong buhi na Dios kay daghan akong nakaibalo naman kita nga namatay nga wala nakamata pagkabuntag kay nadayon og katulog mo nang wa man ta kahibalo kung unsay atong kamatyan nga at before ta matulog ampo kita daan o mumata ka pagkabuntag ampo gyapon ta kay atong isalig ang adlaw sa tong buhi na Dios tungod kay siya ra gid ang nakahibalo sa tanan. O yan lang ang sekreto mga ma'am sir. God bless yung tanan. Bye bye. Baliw kong share ni. Bye.